Sungod ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon sa kanimong Father. Matod pa diha sa ato ang salmo, ang Ginoo maayo og manuluyon, dugay nga masuko og bahati anon sa pagbati. Siya tinuod gayon nga maayo alang kanato, tugod kay ani ana usab kita nagkatigom diha sa tinguha nga daigon og himayaon ang iyang anan. Atong pasalamatan, atong palakpakan ang atong Ginoo nga maayo kaayo. Adunay usa ka pari nga may paambit mahitungod sa istorya sa usa ka ilado kaayo nga politika or politiko dito sa nasod sa Colombia, si Ingrid Betancourt. Nga matud pa, ilado siya nga politiko anya ni atong tuig 2002, milansan siya, midagan siya unta pagka-presidente sa maong nasod, pero gikidnap siya or inabitaw, gidakop siya sa mga rebuilding grupo. Unya, na-retrieve siya or na-rescue siya, milabay na ang unong katuig ug tunga. So, gikidnap siya, unya, dugay kay siyang nakuha. Yamatod pa, panahon na siya naa sa mga kamot sa mga rebuilding grupo, grabe ang iyang nasinati nga torture, dili na ang physical, kundi apil na tingalin ang emotional, apil na psychological, o tanan pa nga torture, o tanan pa nga kabalaka o kasakit nga iyang naagian. Nga gani, matod pa kaniya, kana bitaw, di na ka maghuna-huna kung naapa ba ka ugma. Kana nga iyahan na lang ba kung sa'y mahitabo, wa nagyot siya'y wahimo. Kanya gawas pa niini, of course, kay babae man ni si Ingrid, dili lang tingali kay kanabitaw gidagmalan, kundi naapa ang abuse physically. Kanya matod pa, sa diha nga na-rescue siya, gi-interview kini maong babae, kini si Ingrid, nag-isgot, ipangutana siya kung giunsa niya pag-survive ang unong katuig ug tunga nga siya gikidnap. Kanya matod pa niya, usagi daw nga nakapasurvive niya ang pag-ampo. Kay samtang dito sila sa lasang, naghimo kuno siya o grocery bins, dinamit ang mga sanga sa kahoy o mga kahoy na dito kung asa sila mupundo. O kanunay siya nga magrosaryo. O diha sa interview mga iksoon, niabot sila sa panag-istoryahay mahitungod sa forgiveness o pagpasaylo. O yamatod pa niya, tinuod lisod gayon kaayo ang pagpasaylo ilabi na ni atong mga tao nga nakahimo nimo og dako kayong kalapasan. Ilabi na tingali sa iyang kabahin tungod kay grabe ang iyang naantos, grabe ang iyang naagian. Pero matod pa niya, bisan lisod, iyang ipasaylo ang tanan nga nakabuhat kaniya sa ingon. Kay nganuman, kay matod pa niya, dili siya gusto nga siya nakagawas na, pero ang iyahang kalag, ang iyahang galamhan, nagpabilin pa dito sa maong lasang, diin ang kasinati siya o captivity. Kaya bitaw, buot niya nga tungod kay naa naman siya kagawasan karon physically, buot usab niya nga hatagan o kagawasan ang iyang espiritu. Tungod kay matod pa niya, hatred is a self-imposed prison. Kung diin, mas dako pa og damage nga mahatag sa imong kaugalingon kontra sa tao nga imong gikalagutan. Ang kasuko kuno, ang pagdumot kuno, mura kuno kinigprisuhan nga ikaw ray naghimo-himo unya ikaw ra pwedeng sunod. Pagkahuman, ikaw ray nagantos unya ang tao nga imong gikasukan wa man lang maapektuhi. And I think this is also the message of our first reading today. Matod pa diha sa sinulat ni Sirak, adunay duha ka makalilisang na butang sa kasing-kasing sa tao. Kunya kung dili kini nato mabantayan, kung dili malinisan ang atong kasing-kasing niini, probably dako kaayo kinig damage na mahatag ka nato tungod kay matod pa. Mangayong kagkapasailuan sa Ginoo, pero diha sa imong kasing-kasing naa pa ang kapungot o kasuko. Dili ka makaantigo pagpasaylo and for sure, dili ka usab makadawat sa kapasaynuan. Ngamaw na mga igsoon nga sa istorya ni Ingrid, makaingon kita, importante kaayo ang kanabitaw, tinuod, lisod magyod kaayo ni magpasaylo, lisod magyod kaayo na binakong, dako kaayo ang nahimo ka nato. Pero kung dili po nato, kung dili po ta maantigo nga muhawan, mulimpyo sa tumakasing-kasing, sa pagdumot o kasuko,
kita ra gihapon ang mag-antos niini. Kita ra gihapon ang mag-maalaot niini. We are kanabitaw putting ourselves in the prison nga pwede raman unta hatagan nato sa kagawasan kung kita maantigo lang nga mapasaylo. Unya, ang dako kay hagit tungod kay matud pa diha sa ato ang unang pagbasa. Ang pagbaton o kayugot o pagdumot diha sa kasing-kasing, basig mao pa hinuon kini hinungdan nga maglisod kita og sunod sa gingharian sa Dios. Kay ngano man, kung naa ang hatred, kung naa ang kasuko, it is also impossible for us to love truly, to love authentically. Kung naa kay kasuko sa kasing-kasing, kung naa kay pagdumot, I doubt kung matinud-anon mapud ka nga mohigugma sa imong isig katawo. I doubt kung matinud-anon mapud ang imong paghigugma ngadto sa Ginoo. That's why in order for us to truly love our brothers and sisters, matod pa diha sa itong unang pagbasa, kana bitaw aron mahimo kita nga mohatag sa itong kinabuhi, dili lang para sa itong kaugalingon, kundi para sa uban o para sa Ginoo, then we have to first clean our heart. Kinahanglan usa atong linisan ang atong mga kasing-kasing sa pagdumot o kayugot, pinaagi sa pagkaantigo, pagkaton, sa pagpasaylo. O mao kini ang pangutana ni Pedro diha sa itong ebanghelyo karon. Lord, kapila man ako pasayloon ang akong isig katawo kung siya makasala? Kapito ba? Kunya, sayod tingali kita na ang numero 7, ang number 7, alang sa mga Hudiyo, it is a perfect number. Na sa ato panaan na sa panghunahuna ni Pedro, na kapito, sabot ini, kanabitaw pagpasaylong daghan-daghan yun. Pero ginugangan kini ni Kristo, miingon si Kristo, dili lang kapito, kundili kapituan kapito. Nga pasabot ni ini mga igsuon, to forgive without limit, to forgive without condition. Sa ato ang kasinatian, hilig ka itang mga unli bitaw, unli rice, unli drinks, kung naay celebration, unli beer. Karon ilabi na kay uso kaayo ang online nga mga pagtuon or eskwela, unli wifi or unli internet. What if tinguhaon usab nato ang unli forgiveness? Ang pagpasaylo diin wala kita gibutang nga limit. Kaya kung ato kining tan-awon, makaingon kita pagkalisod gayon. Ilabi na magbalik-balik na bitaw ang gibuhat na sayop kanimo. Ilabi na imong ipasaylo, kunya wa gyud gihatag, wa gyud gihimo nga kabag-uhan sa iyang kaugalingon. Makaingon ka murag useless man ang imong pagpasaylo. Lisod ka ayo. Pero matud pa ni ining puntuha, mangayo kita sa grasya sa Ginoo. Indeed, to err is human, but to forgive is divine. Tinuod, kung ato lang kanabitaw ipasulabi ang atong pagkatawhanon, lisod gayud kaayo kini. Apan kung mangayo kita sa grasya sa panabang sa Ginoo, with the grace of God, with the mercy of God, we will also learn to forgive the way our Lord forgives. Nga kanabitaw, kung kita-kita ra niini, lisod gayud kini. Apan kung naa ang grasya, kung naa ang panabang sa Ginoo, mamahimo kini nga posible alang kanato. Muna nga niini sa pagpadayo nato sa ato Santos nga misa, ilabi na sa ato ang pagnovena pangandam sa atong kapistahan. Pangayoon nato karon sa Ginoo, nga unta kita iyang hatagan sa grasya, sa kusog nga makaantigo kita nga mapasaylo sama sa iyang paagi sa pagpasaylo. Ang pagpasaylo nga walay limit, ang pagpasaylo nga gikan gayon sa kasing-kasing. Kay matod pa, unless we learn to forgive from the heart, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. O aron makapasaylo kita nga walay limit o kinasing-kasing, una sa tanan, kinahanglan linisan usa ang atong kaugalingon sa mga kayugot, mga pagdumot, aron kini mamahimong nga pure, mamahimo nga matinud-anon diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa uban. Hinaot paunta sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Palihog manindot.